Soking di paminaw sa Bombo Radio nga ako kay nahulog naman ako mao'y biktima kay ako may giblim sa tagtungod sa katong namatian. Unya karon ang ako pag anhi diri karon is wala ko masuko nila, ang ako lang pagpasabot lang, pagklaro lang sa panghitabo gyud. Unya katong giingon nila nga na middleman ko. Sa mo nga panagsabot nila. So, alatang feedback, ato lang nga kaning sumbalikan gamay Bombo Funds para sa mga late nato nga mga maminaway o mga lantaway karon. Kung nakahinomdom ta Bombo Funds sa nakalabay nga adlaw, adunay ni anhi sa atong Sibianan nga from Naga City Bombo Funds para sa pagreklamo of course sa nahitabong pagkamatay or disgrasya Bombo Funds sa duha ka batan-on sa naasoy nga dapit. O ang usa sila mga pangangkon Bombo Funds is kani ang si Sir Bahian ang ni middleman or kanang term Bombo Funds nga masyador. Kay kani ang naay mga version po sila nga ilaha Bombo Funds nga ilang gipaabot o ilaha nga gipadungog ngadto sa ato ang Sibianan ingon man sa atoa. Karon Bombo Funds ato pong kwaon ang habig ni Sir Bahian regarding ani. So sir, ang pinakauna na mga pangutana is unsa man pud ang imuhang kaugalingon nga version dihang dapita sir? Sa unang paghitabuan ni sa November 19, nakadawat mi og tawag sa police station nga naay bangga sa specifically sa Langtad sa National Highway. Moto kami uban sa katong Mobile 4 nga crew, uban mi didto among gisubay unsa ka tinuod ang report. So among nakita dito nga ang bus mo ini bangga sa balay sa katong wala pa na ako nakuha kompleto nga name sa pagkakaroon kay nakakuha ko na nakalimot ko sa pangan gyud sa balay pero ang bus mao ini bangga gyud didto sa balay. Unya karon pag abot na ko ako nakita ng driver, moto ako siya yung gipangutana pero wala ko nag-realize siya hang opinion. Ako yung dayong gipasakay sa Mobile 4, akong gipatod sa police station kay arrested man siya atong panahon na. Unya karon, base sa mga interview dito, ang nakasayop lang gamay kay wala na ko nakuha ay og mga pangan katong mga giay nga mga tao nga nakakita nga moto initially nagbanking ko ng motor, may giingon nila pero sa nakita na ko sa CCTV sayop gyud sa bus nga mao ning bangga gyud sa motor. Unya maong aligasyon sa driver nga nakita ko niya layo pa nga ang motor ko na bangking. Pero sa CCTV wala na makita ngadto, aligasyon ra to sa driver sa bus nga mao una na mo na interview pag abot ato panahon na dito sa crime scene. So mao to pag abot na mo dito nakita na mo ang duha ka pating lawas, wala pa gyud na mo nakuha ang mga ID kay nag-cove man to ang usa gahayang. So wala pa naman nakuha yung mga ID gyud kay natingami nga ang mga ID nga naa sa lisensya sa bata nga nakuha dili pa nga niya pangan siya ang amahan nga ID. So mo to nagduha-duha ko nga siya ba ni ang katuban ni pangan nga Richie Rosada og mao ba ni pangalana sa kaning drive pod mo to among ipangutana. So ang mga tawo nga nakakita didto ilang gi-identify nga katong bataa mo to si Kuan si anak ni siya ni Richie Rosada kay ang naa sa ID nga nadasa mo ang driver license is kang Richie Rosada mga driver license. Samahan mo to nga driver license. So karon sa ngadto na mo nga pag-check sa kuan sa iyang mga gamit, so dili di ay ang anak di ay ni Richie Rosada nga mao nag-drive kasi si Clyde Murchie Rosada. So, ang pinakauna nga pangangkor na sa pamilya, sir, is base sa imong investigasyon na unsa ka tinuod. Of course, imuha naman ang gitubag karon no. Ang pinakauna ginato ang sunod unta nato nga pangutana, sir, is katong pangangkon unta sa kani ang pamilya nga imuhang nahulog nga ang ilahang mga anak or biktima mo'y nahimo nga sad-an na base sa imuhang investigasyon. Yes, sir. Mo to siya nga na sa atong investigation nga sayop gyud sa bus. Nga mao ni bangga gyud dito. So balik atong imong pagpasabot sa pamilya sir unsa to initial investigation pa to. Okay, initial investigation. So mo to pagka following mga pila to ka oras nakakuha mi CCTV dito, nakakita mi na-prove ginako dito uban sa ko ang mga katong sa Mobile 4 crew nga sayop gyud sa bus nga mao ni bangga. Alegasyon na to sa driver nga ning banking ang motor nga mao tong ning sarasay ang ilang sakyanan. Dayon ning likay kuno siya ang driver sa bus mo to ni bangga sa balay. So kani sir, kani karon usas mga istorya karon nga gikasubo usab sa pamilya kay matod pa kuno gibutyag nga nakainom kuno or hubog kuno to ang mga batan-on, mga
mga batan-on kadto ba sir na confirmar ba gyud ni nga nakainom to sila sir sa ilang pagmaneho kay kung ana dito nakabutyagan nga ikis-ikis kunong dagan kay nakainom pero makita nato sa CCTV nga straight raman murag wa man gyud sila di ba may sinyalis nga hubog ba gyud pero upon investigation sir nasuta ba gyud yun nga nakainom to mga batan-on. So actually wala lang mo sila ma-autopsy kay wala nag-request Ang family. ang ano siya actually ang amo tong part ato gid is mag-autopsy mi ato gid. Unya murag wala ma-request kay nagkasabot naman siya sa police station atong mga panahon na dayon. So mo to pero ang sa amo ang kuan dito nga report gikan jud kuno sa Guanzon. Pero wala pa tay proof gyud nga nakainom. Base ra sa mga tao initial na nila nga mga tabi-tabi dito. Pero unsa ka tinuod sir nga base daw sa imong investigasyon ang ang mga biktima ang nikawat sa linya? Actually wala ko niingon ana sa kun ako'y gidang nga spot report karon wala ang ning kawat og linya ang bus. Nakoy dang nakuha na ba nimo sir ang dashcam sa bus? Walay dashcam ato panahon na wala ko kakuha dashcam kay way dashcam sila nga na-install. So mo puti usa sa violations po sa kuan tourist bus. Sa kuan sir, sa tuwa karon nga mga nakuha nga CCTV camera sa mao nga dapit sir pila ka buok ato karon nga mga footages nga nakuha lain nga mga angle pa. Kato ako nakita-an duha ra to pero wala jud ko kakuan, wala ko kakuha og nakakita ra ko sa mga tawo nga naa ato. Pero wala pa ko kakuha sa file, wala ko kanang nahawir nga file ato. So nakakita ra ko sa mga site sa family ato nga mo to siya sa CCTV ako nakitaan. Kay di may mga na CCTV footages nga nakita usab or nga ban conclusion gali nga posibleng rason ngano ni bangga ning mao nga tourist bus nga tos mga batan-on gumikan kay di ay tricycle nga posibleng iya nga gi-overtaken sir. Tanaw na to ha. Mao ni ang nahitabo sa karon nga mao nga kini karon ato balik-balikon pa aron maklaro gyud ni nato mga kabombono sa mga nagtan-aw karon sa to nga Facebook live tanawan ninyo na diri ato ang so mao ni sa kato sir unsay posible nga sa imo nga pagtan-aw to unsay posible ka sir nga nahitabo. So dili kayo makita ato nakita gid nga ang bus mao gid ning swerve ning change lane gid siya ning ngadto siya sa linya sa motor. Muto ni bangga so wala man to makita di ang na-tricycle ko yara pa tong allegation. So kani sir posible lang to nga ni overtake siya sa tricycle kay kani kaduha man ning motorsiklo nga before ani na may tricycle nya dayon ang bus na ang dili kayo makita gyud sa kuan pero sa kuan siya gini bangga siya balay siya gini ning change lane swerve siya gid dito. So kani karon sir usa maula ni usa ato CCTV nga nahuktan sa ato sakop sa kapulisan o napatay lain gyud nga angle ani sir. Sa pagkakaroon wala pa na ma-check ang kuan gyud ang napabayla ang angle ngadto kay after atong hitabo na busy pud mi og follow up. Unya nangita mi kay kanang mga private nga naay mga CCTV di man ta basta-basta makapang mga igtabang makakuan nila god makapangayo kung mananghid gid nila sa tarong. So paghuman ani sir ay batando na kuan man ni na ato na may naimbestigaran gyud gali na klaro gyud nga man gyud dashcam. Paghuman ani sir unsa nay sunod nga nitabo sir paghuman ani gyud nga na disgrasya na pag adto nato sa asa kini karon nga mao nga lugar. Muna mo nakita dito dayon nanay ni abot dito nga pulinarya o katong ay nay ambulansya nya nay pulinarya nga nagkuha kay di man nato dugayon ang pateng lawas na sa karsada nga nagkuan naghayang na nagko di man pwede nga nato sa dugayon sa motong amo na lang initiative kay part man sa mga investigation amo sa gipakuha og ambulansya gipadala namo dito sa kuan sa ambulansya. Kani sir pila nabay mga skid marks sir timaan nga nadaro gyud ning mga motor unya pila pod ka usa bana sir unsa gilayon gyud sukad sa kini karong area padong nga sa kaning balay sir. Estimated gikan sa pagkaigo nadaro ang motor mga 12 to 15 meters. So taas gyud. Kay base ra sa among nakita nga skid mark dito nga nadaro ang motor na nakahigid siya naguyod gid siya dito. So pag human ani sir, kini karon ato naman ning nakita ang mga kini karon na wa man gitay na locate nga dashcam sa mga witness pod ba sir sa mao nga lugar nabay mga nakakita pod kung unsa gyoy ilang kini bitaw nakitaan prior sa panghitabo karon ani ini nga pagabangga gyud sir nabay nabatay mga nahinabi pod. Namin ay nabi nga do pero di nila ibutag ilang mga pangan kay murag siguro mahadlok sila maapil sa investigation. Pero ang hitabo is ay nakita ra gyud nga ang motor og ang bus nag-abot na gyud dito sa katong ilang ibanggaan.
mo rin nakita gid nila kay mingaw man na ang mga orasa god. So pag human ani sir, pag human ani ato ang mga patayng lawas dala na dito sa ambulansya ni sir o largo na ni Sporinarya. Sa pulinarya nila gida. So man ni pag adto na to sir na deklarar na gyud nga dead on the spot na gyud yung mga bata noon. Among gipangutana kay ang ambulansya naaman didto so ilang giingon di na sila kahilabot. So ako pikabalo kung gideclare na ba nila nga patayng lawas na pero amo silang gipakuanan nga kung pwede unta ipa-check pero murag na sila kuan na nga dili sa sila mo check labi na tan-aw nila nga patay na gyud. Moto nanawag dira ang ambulansya para makuha ka ng pulinarya para mahipo siya kay murag sakit tan-awon sa mga ginikanan maabtan nila dito. Pero ikaw sir, sa imong nakita ngadto sa maong lugar, unsa man conscious pa ang mga bata sir or unconscious na gid sila? Nahitabo siya mga 30 minutes sa pagtawag so dili wala na gid sila mga kinabuhi atong panahon na murag Okay, so 30 minutes before the incident o sa pasla ni tawag. mo'y nanawag sa police station naka-receive mi dito kay ang mga tao pag abot na mo dito ang mga pasahero sa katong bus naglingkod naman sa kilid na human gitang bala na sa ambulansya gipangkuan na nag first aid so pag abot na mo dito ang patayng lawas naragis sila dito. So late na sila ni tawag, sir. Atong klaruhan, sir. Late na sila ni tawag sa inyong station. Di ang mga tao late na ni-report sa police station. Late na ning report sa police station Okay, ang mga ang tao mga nga tao. naa dito sa insidente. Okay. So bana-bana nimo, sir, mga pila na ka minuto para abot ninyo human sa insidente. Mga 10 to 20 minutes siguro ana, mga 10 to 20 minutes na ang hitabo. Ang hitabo. So bana sir, dulan gyud usa ka oras before gyud na ungkat itong mga lawas dito. Dili pod usa ka oras taas ra pod. Dool. Kana dol-doolan na. Dol-doolan na. Kay nabisi man ang mga tao niya katong mga orasa kanang kadlawon murag di din makontak ang atong mga matawagan nato ba. So pagkahuman na ni sir, nahipos na kuha na ang mga lawas dito karon sa ato ang matawag nga kaniya karon nga sa lugar kung asa sila na disgrasya. Asa man unsa na sunod na hitabo sir sa ato ang habig? Mao to gidala sa sakuan ang katong patayng lawas gidala sa pulinarya nya katong daan naman to dapat abot mo naman gidaan katong driver arrested mo siya namo gida sa police station. Nya pag human na to ang ginikanan ning sunod sa police station. Nya pag abot dito kay na busy lagi mi kay hinakinalan man siya og spot report, sketch report. So na busy pero ang ginikanan dito na sila nagtabi-tabi sa driver. Unya mga pila ka minuto ni abot to ang kuan katong murag representative sa kuan. Sa bus. Si Gilbert Paladin or pito sa bus naabot dito. Nagtabi sila ako kabantay kung sila lang kitabian gyud sila ni nagtabi-tabi ngadto ako. Nabisi ko ubod sa akong mga kaubanan ngadto kay Domingo man to napoy activity sa Naga. Nabisi mi dito himo spot report, sketch report kay mo ginamo ang after 1 hour na kitalan masin ginamo sa province sa headquarters. So kato sir nagtabi-tabi na sila dito unya unsa man sir ang kaniyang ato ang gumikan arrested man ni ang ato karon nga driver unsa man pag sila pagtabi-tabi na sila sa gawas o gidetain sa niya sa makadiyot ning driver? Wala pa siya ang driver is napa siya sa gawas kay kung pa na mag-shot. Napa siya booking, mo siya i-booking, mag-shot, i-medical pa siya namo. So naabtan sa ginikanan nga napa dito ang katong driver. Naabtan dito. Unya katong ilahang representative si Gilbert napo dito gaabos la dito. Bana sir unsa ning mga orasa na atong adlong Domingo? Pagkahitabo mga 420 siguro 420 na tabo to estimated. Unya nangabot sila mga 10 to 20 minutes dito. Di kay dugay. Nangabot sila sa police station. Nagtabi sila dito. Ako kabaloon sa ilang gisabutan. Nagtabi-tabi sila dito. Ang ilaha lang ko nga matabangan sila. Matabangan sila. Muna yung nadunggan initially dito. Nga matabangan sila sa ilang mga anak. Pagpahipos. Taon-taon, nangawa sila duha. Nanglakaw sila. Wako kabalo. Asa sila padung. Kisa man sir, kasi may nangawala. Katong ginikanan. Ni sa driver ni Clyde kaya ang ginikanan na ni Joshua Joshua Diaz wala pa man maabot ulahi man na siya naabot. Nauna man dito ang katong ginikanan nila Clyde Orsada nauna mag-abot sa police station so sila may una katabi dito. So sila may nagkuyo sa pulinarya ba lang gingon basta sakay naglakaw na sila sakay sa katong ilang sakyan nga van. Usas mga kani sir ato sa ning klarohon. Usas mga pangutana nato yun. Kisa kunoy gadala sa ilang patayng lawas ngadto sa pulinarya sir. Do na kay idea sir kasi may nagpadala. Kami nanawag mi sa pulinarya kay kun di nato siya tawagan ang pulinarya nga makontak ana panahon na luoy kay patang lawas. Na-inform na mo siya among giinan nga patayng lawas dadon na mo sa pulinarya. So
Nakasulti mi Na-inform niya. ng ginikanan. Na-inform kay nag-abot man mi didto. Okay. Nag-abot mi didto. Ang amahan may una naabot, nihilak sa siya nga nakakita na pagkuha sa mga pating lawas. Nakita gid sila pagkuha sa pating lawas. Sa atong klaruhan, sir, sa insidente sa lugar kung diin nagbuyoy ang patayng lawas sa mga biktima naabtan pa sa amahan. Naka-abot sa amahan. Siya may Okay. identify siyang anak. Siya mo'y nag-identify sa iyang kaugalingon nga anak. Okay. Asa siya napita, sir, nakahibaw nga iyang anak ng disgrasya. Basin og na ni-report kasi lingan kay pag-abot na mo doon tungan na mo sa kalit dito naghilak, nakita siyang anak. Kato si Kuan, si Clyde Rosada. Pagkakita niya nga naman doon pitit ng hilak dito, so nakahilak gid siya. Unya human, niabot dayon ang katong mga pila ka minuto niabot ang katong sakyanan sa pulinarya. So naa siya pagkuha sa iyang anak. Naa sila. Okay. So kani sir, balik ta karon. Pag-abot nila sir, pagtabi nila dito sod sa police station, gumikan kay nilakaw man sila. Pag balik nila unsa na may dagan sa kwan sir, panghitabo. Sa storya. Mao to nakahibalo na lang ko nga nagsabot na sila nga ilan nang sila mo abaga ang katong sa transport sa bus nga katong si Gilbert Paladin nga sila mo abaga sa bayron kay nakabalo ko tag 40k kuno mo to ilang gisabutan. So ano pa na wa ko kay balog gid kung unsa ila sabot makahibalo gid makatestify gid ang taga Pulinarya si Ma'am Laila makahibalo gid sa didto kung siya nangadto sa Pulinarya. Sila gid mismo nangadto dito. Wala ko kay balo kay ako ato naghimo pa ko report ato nag-busy pa ko ato. So atong klaruhan, sir, ang niadto sa punerarya dili ikaw apan ang representante sa bus ug ang ginikanan sa biktima. Kaya na mo nitin. Okay. Ikaduha nga pagklaro og pag-ato ang pagklaro diring dapita, sir. Unsa ka tinuod nga pag-abot sa punerarya ang ikaw mo'y ning-ingon nga dili mo pili og mahalol na nga kani ang ataol or lungon. Dili actually sila mo nagsabot. Nganong ma-appeal man ko nga sila may gasabot. Kung unsa ilang gisabutan dito ni ana ang driver o kato si Gilbert. Kung pwede atong pangitaan lang o kanang di kayo siya mahal nga lungon. Kaya pwede kanang cash nga among mahatag ninyo sa Pulinarya instead sa kulungon, among matabang ninyo additional ang cash. Sila ay nagsabot, wala ko kay balo kung maunay amount. Makatestify gyud si Ma'am Laila na sila pa nagsabot dito, ako ana wala ko kay balo. Atong klaruhan, sir, sa aton sa panagsabot wala ka. Wala ko na. So ang naa dito representante sa bus ug ang ginikanan. Yes, ma'am. So asa gikan ng mga pulong, sir, nga mo dili lang mo pili og mahalon nga lungon. Ang katong sila Gilbert, katong representative o katong driver. Murag ni sa ang driver ni suggest lang pud siya nga di lang kanang mahalon, ma'am. Pero naa kay mga makatestify nga mga buwing taxi, sir, nga tinuod ang imuha nga gibutyag karon nga wala gyud ka atol sa kaning ilang panagsabot or dili gyud sa imong baba mismo lagi ka na nga dili lang mo pili og mahalon nga lungon. Yes, ma'am. Oh, bisag ang driver, ang kanang si Gilbert Paladin. Siya mismo nakakuan gid siya nga sila gid nagsabot sa presyo. Wala jud ko kay balo na. So tanaw na to ani sir, naagyoy matawag to nga pre-negotiation before ang kini karong agreement. O na sila panagsabot daan before Before ang agreement. Partial nga nagsabot nila. So kani sir, unsa man ni ka tinuod sir nga matod pa sa pamilya karon sa mga nabiktima nga nahimo kuno kang masyador sir o daw sama ikaw ay nagpatunga or nidapig ngadto na sa kini karong matawag na to nga driver o kani karong tourist bus sir. Kana ko ganang gihimak kay di gina tinuod. Nganon kanang mingon sila og kanang masyador, ila lang gyud interpret. Actually ang investigador mora na yung facilitate mo assist ra na sa biktima pag-file og kaso. Ni suggest ra mi ato anytime ma'am makapile tag kaso nila kung dili nila mahatag ang ilang gipangayo. Kung dili ninyo makuha ang gipangayo nga kuan nga amount or inyong gusto. Okay, sir. At sa karuhan, sir, naa sila panagsabot daan. Yes, ma'am. Okay. So ang imong gipasabot sa ilaha is kung dili nila makuha ang ilahang nasabutan na pwede na ta mo file og kaso. Makapile ta anytime. So karon ang ilang gamit interpret ang kanang mingon sila og middleman kanang facilitating. Siyempre ang pulis mo assist gid mo facilitate na sa both parties. Kung unsa ilang angay nila nga sabutan. Kung dili sila magkasabot ang panahon na ato ang file kaso. Anytime ato file kaso siya. So karon kay nagsabot man sila may nagkuyog ngadto. Nagsabot-sabot sila na wala ko manghilabot nila pero ang driver automatic na-detain na siya dito. So sa kani karon sir, tan-aw nimo unsa kay posibleng rason nganong gitawag kanila sir nga masyador? Oo. Siguro nagtuo sila nga ning dapig ko kay atong basihan sa atong report
pabor man kita sa katong sa namatyan, sa katong motor kay mo man gining bangga didto ning serve man gid ang bus. So kung napakoy gilabanan, ang report akong giusab. Di ba? Kung napakoy kung milaban pa ko sa pikas nga kuan, akong giusab akong report, akong gilabanan sila nga sila man ni bangga. So base sa imong spot report, kinsa gyud ang sad-an? Sagid sa bus. Gyud sa bus. Base na sa imong spot report nga Yes, ma'am. gipasa ngadto sa province. Yes, ma'am. Okay. So kani karon sir, gumikan pag human ato, kani karon ang matawag nato nga agreement or katong ilang Negosasyon. negosasyon kato ilang gipirmahan nga dokumento. Unsa ka tinuod sir nga gipadali-dali kuno nimo silang papirma. Nya unsa Okay. tong mga taknaa sir nga nagsugod na tao pinirmahay? Okay. Kung klarohon, sila dili na sila mga minor de edad gipasabot sila, nakasabot sila sa police station partially o initial. Nagdungan sila, sakay sa bus. Kung gipugos pa sila, wala sila yung sukuyog sa bus. Wala ning reklamo na daan sila dito nga gipugos mi. Nisakay sila sa bus padulong sa law firm diya sa Naga. Pag abot dito, gihimuan sila og dokumento, gipangutana pa sa staff dito. Di na ko i-mention lang pangalan karon. Kung need sila nga ma-interview, pwede sila ma-interview. Pag kumandil og himo, kuan sila mga ID, gipangutana pa sila dito nga unsa man wala na mo lain pa nga idugang before mong pirmaan ni. Kisa may mga witness, kompleto ba ang witness sa both sides sa katong sa amahan ni Joshua or katong amahan pod ni Clyde, kompleto ba? So kompleto sila tanan. Pag pinirmahay dito, gibalik-balik pag gid na gibabasa pa ang mga wrong spelling, gitranslate gid nag Cebuano sa ato ang vernacular, gipasabot gid sila. Dili na sila bata nga dili kasabot. Kung ilang giingon nga wala pa sila sa maayo pangisip nila, pwede sila dili mo pirma atong panahon na. Wala sila pug sa pagpapirma. Pwede bubalik sila pagkaugma unta ato. So kato sir, wa sila gihadlok, wa sila karon nga gihulga nga papirmahon diha dayon sa mao karon nga agreement sir. Walay hulga nga nitabo, walay pagpanghadlok. Kay kung naa pa to, dapat nireklamo sa anang panahon na. Anang adlaw din nireklamo sila. Nya sa katong sa law office, ang mga babae, may kay pagkatabi nila, may kay pagka-explain nila dito yun. Okay. Atong klarohan sir, kinsa ang nipasabot nila, ikaw or ang law firm? Ang law firm na dito sa opisina. Mo nipasabot nila. Ang law firm na sa opisina, mo hindi pasabot nila. Unsa ka tinuod sir nga ni ana ka nga kana nga pirmahi na day na ninyo or else bawion ang lungon ug ang hinabang nga ihatag sa ilaha? Sayop na pagkasulti ma'am dili tinuod. Unsa gid ang tinuod sa imuhang Akong version klarohon. nga napita? Akong klarohon. Ako sa giingnan. Kung mo-file ta og kaso, pwede lang mo-file og kaso anytime. Pero dili kung dili mo file og kaso, pwede mo tabang sila. Unya, ang may tabuan ni karon, mingon tagbawion dili kita tinuod nganong bawion man ang kwata nga tabang man to nila. Pero di ta kapugos gyud sa driver. Kung ilang pailan og kaso, kung ilan naman lang pailan ang kaso ang driver ag ang bus, di na kapugos nga mo hatag og tabang ang driver kay pailan mo sa kaso. So unsaon man niya, wala ko hadlok kasi sila ako sa lang gipasabot. Kung mo file ta og kaso sir, di ta mag-expect og tabang nila. Kay mo file man ta, mapreso man ang driver, ang bus ato pa na itanggong. Before mo pirmaan ni mo ni mga instances posible mahitabo. Pwede di mo pirma, kaya ato pa ilang kaso siya. Kung mo pirma mo, willing mo dawat silang tabang. Inaana ra na sa pagkuha naman. Ingana imuhang pag-explain. Yes ma'am, na-misinterpret siguro nila kaya ako tingog kay katong panahon na saba dito sa palibot kada kin tao. Ada ko akong tingog pero wala ko'y dili to siya provoking. Wala ko nasuko nila kay ngano dili mi nila kaila both sides. Wala ko'y kasuko nila ma'am. So kato karon sir nga pananglitan man ang katong tanan nga naka-stipulate gyud didto sa agreement unta. Kinsa man gyoy nagbuot ato sir nga maora tong lungon, maora ni bayron nun, pila ra ka adlaw, maoray gastuon sa 52,000 ra man toy among kwentada nga maoray gikinahanglan gyud nga madawat or maoray madawat sa pamilya sir. Akong balikon, sila may nagsabot. Kung naamang galing part dire nga wala nila ma-discuss gyud, wala nila masabti nga ni pirma sila. Kanila siguro sa tukuan kining will shoulder mo ra nay kuwang nila. So ato panahon na nagkita og balik sila didto. Gipasabot sa taga-kuan nga wala gid nila ma-comply tanan. So ingon sila nga mo file og kaso anytime. Mingon na pud ang katong taga-tourist bus. Sige mo dawat ra mi na kung file mi ninyo kaso. Okay, klarohon